Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 21, versikulo 27 hangtod sa 33. Ang giingon diri, sa naghinapos na ang 7 ka adlaw, may mga Hudiyo nga tagalalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihulhugan nila ang mga tawo aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila, mga taga-Israel, tabang kamo, mao kining tawhana ang misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tawo batok sa taga-Israel ug sa balaod ni Moises ug niining templo. Ug karon nagdala pagayod siyag mga tawo nga dili Hudiyo nganhi sa sulod sa templo ug nagpasipala niining dapit nga balaan. Ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga Efeso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem ug abi nila gidala siya ni Pablo didto sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibuok syudad ug nagdinaganay ang tanang mga tawo o gidakop nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa templo o gisirhan dayon nila ang mga pultahan sa templo. Sa diha nga patio naunta nila si Pablo, ang komandante sa kasundaluhang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot ang tibuok Jerusalem. Diha-diha ang komandante mikuha og mga opisyal ug mga sundalo ug midali sila pag-adto sa katawhan. Sa pagkakita sa mga tawo kaniya kuyog sa mga sundalo, miundang sila pagkulata kang Pablo. Miduol ang komandante kang Pablo o gidakop niya si Pablo o gipagapos sa duha ka kadena. Unya nangutana siya, kinsa man kining tawhana ug unsa bay iyang nabuhat. May the Lord bless the meditation of His Word this afternoon. Niini nga bahin sa atong pagtuon mga kahigalaan, nahitabo na kang Pablo ang gitagna na sa naunang kapitulo nga adunay mahitabo kaniya didto sa Jerusalem sa iyang pag-adto didto. Pagadakpon siya og pagapirisuhon, mao kadto ang gitagna sa kapitulo 20 sa libro sa mga Buhat. Ug ang nagpasimuno sa kagubot mao ang mga Hudiyo nga tagalalawigan sa Asya nga atua sa Jerusalem niadtong tungura. Mao kini ang giingon sa atong teksto. Ug nagtuo ako mga kahigalaan nga kadtong mga Hudiyo nga taga-Asya nga naa didto sa Jerusalem nasayod sa presensya ni Pablo didto sa sulod sa templo gikan pa sa unang adlaw sa seremonyas sa paghinlo o purification.
Tungod kay ang bersikulo 29 naghisgot man nga si Trophimus nga taga Efeso nga ilang nakita ni adtong miaging mga adlaw kauban man ni Pablo. Ug kumbinsido usab ako nga ang ilang pagpasilaob sa kasuko sa mga katawhan ug pagdakop kang Pablo planado na gayud kadto, giplano na nila. Bali gihulat na lang nila ang 7 ka adlaw nga makumpleto ang Nazirite nga panaad aron masaksihan kini sa baga nga mga katawhan. Tungod kay sa ika-7 ka adlaw sa ritual, expected nga daghan kaayong mga tawo ang moadto didto sa Jerusalem. So ang ilang tumong maugayod ang pagmugna og kagubot. Og sumala pa sa bersikulo 28 sa atong teksto, ang mga Hudiyo nga taga-Asya misinggit og tabang or tabangi mi nga ang but ipasabot apil mo og patay ni ining tawhana or tabangi mi og patay ni ining tawhana. Ang mga tawong dautan mga kahigalaan kung dunay himuong kadaot mangagda gayud og uban pang mga tawo aron ma-excuse ang ilang mga daotang binuhatan. Ug maayo gayud kaayo kining mga tawhana mo padilaab sa emosyon sa mga katawhan. Niini nga kaso sa atong teksto, kining mga Hudiyoha nga taga-Asya, careful kaayo nga mibalay sa ilang akusasyon bato kang Pablo. Adunay 3 ka akusasyon nga ilang gipasumangil kang Pablo. Ug sumala sa gikaingon ko na, ila gayong gibalay og tarong ang pagkasunod-sunod sa pagbungat niini. Una, nga si Pablo kuno nagwali batok sa atong mga katawhan ug kababayan, batok sa mga taga-Israel. Ikaduha, nga siya kuno nagwali batok sa balaod. Ug ikatulo, nga si Pablo kuno nagwali batok sa atong dapit. Nagwali kuno si Pablo batok sa atong mga kababayan, batok sa balaod ug batok sa atong dapit. Kababayan, balaod ug dapit. Mao kadtoy exact nga pagkasunod-sunod sa akusasyon nila ni Pablo. Gipatung-an gayud nila ang balaod sa mga kababayan ug sa dapit. Kay kung ila pang gibungat og una ang balaod, wala gayud untay epekto kadto sa mga katawhan. Tungod kay sa tinuod lang dili ra kaayo suod sa dughan sa mga katawhan ang balaod. Ang tawo nga unodnon walay pagpakabana sa balaod sa Dios ug dili kini mo pasakop gayod sa balaod sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. Apan gumikan kay gipatung-an Manila ang balaod sa kababayan ug sa dapit nga parihong suod kaayo sa dughan sa mga katawhan ug tungod kay murag aduna poy ebidensya sila bato kang Pablo tungod kay duna may Griego nga kauban ni Pablo didto sa Jerusalem ni adtong tungura nga ang ngalan si Tropimo. Ilang gipagawas nga gidala kuno ni Pablo sa sulod sa templo kadtong Griegoha nga si Tropimo nga hugot kaayong ginadili sa balaod. Ug mao kadtoy hinungdan nganong misilaob kaayo ang kasuko sa mga katawhan bato kang Pablo. So nakuha nila ang ilang gitinguha nga reaksyon sa mga katawhan. Pinaagi sa ilang maantigo kaayo nga pagpamakak. Ang kasing-kasing sa mga katawhan mangililad gayod kaayo. Sumala pa sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9. Adunay 2 ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, ang paghatag og katin-awan sa pagkalabing labaw sa Dios or the sovereignty of God. Ikaduha, ang kinatibuk ang pagsabot sa pagkalabing labaw sa Dios o the sovereignty of God. Mudangat na kita sa unang punto, ang paghatag og katin-awan sa pagkalabing labaw sa Dios. Klaro kaayo nga nangaghap lang sila sa ilang gipagawas nga gipasulod kuno ni Pablo si Trophimus sa sulod sa templo. Pangaghap lang kato nila. Apan bisan pa niini mga kahigalaan, nahailalom gihapon sa kabubuton sa Dios nga mahitabo kadtong panghitabua. Pwedeng moingon ta nga natimingan lang, pero nagtuo ko nga dili kadto aksidente
kung nganong nakita sa mga Hudiyo ni adtong milabayng adlaw si Trophimus nga Griego kauban ni Pablo didto sa Jerusalem. Nganong nagtahap sila nga gikuyog siya ni Pablo didto sa sulod sa templo nga ginadili sa balaod ni Moises. Kadto nga katahap mao ang hinungdan nganong midilaab ang ilang kasuko kang Pablo ug nganong naawhag ang mga katawhan nga miapil sa dakong kagubot ni adtong tungura. Apan usbon ko mga kahigalaan, kadtong muraog timing ra nga panghitabo. Dili gayod unta mahitabo kung wala kadto gitagana na sa Dios nga mahitabo. Klaro kayo ang giingon sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 11 nga ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang. Usbon ko, ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang sumala sa iyang laraw ug kabubuton. Efeso kapitulo 1 bersikulo 11. Sa tinuod lang mga kahigalaan, dili nako masabtan nganong ang inila nga manunulat nga si Adam Clark ug uban pang mga commentators nag-ingon nga ang propesiya daw ni Agabus ug uban pang mga New Testament prophets ni adtong nahaunang mga kapitulo nga si Pablo pagadakpon og pirisuhon sa Jerusalem, conditional kuno o contingent nga ang buti pasabot naa kuno sa katakos ni Pablo nga dili mahitabo kadto nga mga panagna. Gani si Warren Wiersbe, usa-usab sa mga inilang manunulat sa atong kapanahunan, nag-ingon nga murag dili kuno kabubuton sa Ginoo nga moadto si Pablo sa Jerusalem. Gahi kuno ang ulo ni Pablo, nagtuman siya sa iyang gusto, pero gisakyan na lang kuno sa Dios ang mga plano ni Pablo alang sa iyang kahimayaan. Unsa? Misakay na lang ang Ginoo sa mga plano ni Pablo. Lahi unta ang tumong sa Dios. Apan tungod kay makusganon man kaayo si Pablo sa iyang plano sa pag-adto sa Jerusalem, misakay na lang ang Ginoo sa iyang plano. Giundayunan na lang siya sa Ginoo. Giuyunan na lang siya sa Ginoo. Naunsa na, pildido di ay ang Ginoo sa kabubuton ni Pablo. Kana nga mga paminsar, mga kahigalaan, nagaligis sa pagkalabing labaw sa Dios. Ang kamatuuran mao kini, nga ang Dios magmadaugon gayod sa iyang mga laraw. Dili gayod mabali ang iyang kabubuton. Karon, kabubuton ba sa Ginoo nga moadto si Pablo sa Jerusalem? Ang tubag, dakong uo. In fact, sa milabay nga mga kapitulo, klaro kaayo ang giingon didto nga si Pablo minanduan sa balaang espiritu sa iyang desisyon nga moadto sa Jerusalem. Ang mga panultihon kapitulo 16 bersikulo 1 ug 9 nag-ingon nga ang kasing-kasing kuno sa tawo maglaraw sa iyang buhaton ug ipamulong sa iyang baba. Apan ang Dios mao ang naghukom kung unsa ang tubag nato sa atong kasing-kasing. Ang kamatuoran mga kahigalaan mao kini, nga walay bisag usa ka panghitabo ni ining kalibutana nga wala mahiapil sa pagbulutan sa Dios. Ang kabubuton sa Dios mao gayod ang matuman. Walay makapausab sa kabubuton sa Dios. Dili siya mao ang mag-adjust sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan tungod sa kagahi sa kasing-kasing sa mga tawo. Usbon ko, dili mag-adjust ang Ginoo sa mga panghitabo. Ang iyang kabubuton mao ang matuman. Dili kay muuyo na lang ang Ginoo sa atong gusto tungod kay gahi ta og ulo. No, dili ingon ana ang Dios. Wala pagayod niya sukad, masukad gihatag ang gahom ngadto sa mga tawo aron makadesider sa mga panghitabo ni ining kalibutana. Whether sa atong pananaw, timing ra o tsansa ra ang mga panghitabo, tataw kaayo ang Biblia nga nagpadayag nga ang tanang mga butang, lakip na kadtong nahitabo kang Pablo, gitagana ng daan sa Dios bisan pa sa wala pa niya itukod ang kalibutan. Sa basahon sa Esther sa Biblia, niadtong nakaingon si Haring Ahasuerus nga gustong luguson ni Haman si Reynang Esther. Niadtong nahulog siya sa sofa sa pagpakiluhod ug pagpakiluoy kang Reyna Esther alang sa iyang kinabuhi.
Ug mao'y hinungdan nganong misamot ang kasuko ni Haring Ahasueros, bisan kadtong murag na timingan lang nga panghitabo. Dili kadto tsansa lang mga kaigsuunan. Sa tinuod lang, gihukman ng daan sa Dios si Haman nga pagasilutan, ug ang tanang mga ginagmay nga panghitabo nga murag timing ra, nga mao'y nagdangat ngadto sa aktwal nga pagsilot sama sa gikaingon ni Haring Ahasueros nga gilugos kuno ni Haman si Rainang Esther. Gitagana ng daan sa Dios kadto. Ug karon sa kaso ni Pablo, gitagana ng daan sa Dios nga muadto si Pablo sa Roma, ug ang murag tsansa ra nga pagdakop kaniya didto sa Jerusalem, gidesisyonan ng daan sa labing labaw nga Dios nga mahitabo gayod. Dili na kita mutipaspas sa giingon sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 11, nga ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang, sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. God works everything. That's the language of the Bible. God works everything according to the counsel of His will. Unsaon pa man nato na sa pagsabot, tanang mga problema nato sa kinabuhi, wala kitay katungod nga mo question ug mo basol sa Dios, tungod kay siya ang mas nahibalo sa tanang mga butang. Siya ang labing hataas nga Dios, ug wala siya masipyat sukad masukad sa iyang mga desisyon. Ang giingon sa Salmo Kapitulo 115, versikulo 3, ang Dios anaa sa kalangitan, iyang gibuhat ang tanan niyang kagustuhan. So mao kadto ang unang punto, ang paghatag og katin-awan sa pagkalabing labaw sa Dios. The sovereignty of God. Ang Dios labaw sa tanan, dili mabali ang tumong ug katuyuan sa atong Ginoo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang kinatibuk-ang pagsabot sa pagkalabing labaw sa Dios. Una, ang Dios labing labaw pa kaysa tanang mga katawhan. Siya ang nagbuot, naghari ug nagmando sa tanang dangatan sa matag tawo dinhi sa kalibutan. Paminawan ninyo ang mga Buhat Kapitulo 17, versikulo 26. Ang giingon diri, gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuo kalibutan. Iyang gitakda, o paminawan ninyo mga kaigsuunan, iyang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang gipuy-an. So nadunggan ninyo, ang Dios ang nagtakda sa tanang mga panahon ug mga utlanan sa mga dapit nga atong gipuy-an. Ang pangutana, nganong buhi kita karon apan dili ni adtong kapanahunan ni Rizal? Kinsa ang ga-decide? The Bible says it's God who has decided our times. Nganong naata dinhi sa Pilipinas gipakatawo apan wala sa Amerika? Kinsa ang nagtagana ng daan? Ang Biblia nagaingon nga ang Dios ang nagdesisyon niining tanan. Gitakda na sa Dios ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga atong pagapuy-an. Buhat Kapitulo 17, versikulo 26. Ang Dios ang labing labaw sa tanang mga butang. Unsa pa? Hebreuhanon Kapitulo 9, versikulo 27. Ang giingon dire, kay gitagana ng daan alang sa matag tawo nga mamatay sa makausara. Dayon pagkahuman mao ang paghukom. Kung kita ang padesisyonon mga kahigalaan, dili gayud nato gustong mamatay. Apan bisan pag-unsaon nato sa paglikay sa kamatayon, gitagana ng daan sa Dios nga ang matag usa ka nato mamatay sa makausara. Dayon pagkahuman mao ang paghukom. Now, what about the events of our nation? Wala ba'y labot ang Dios niini? Kung atong basahon ang Roma Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 7, ang Dios mao ang nagtagana ug nagtuboy sa mga opisyalis sa atong panggobyerno. Walay nakadaog sa eleksyon nga aksidente lang. Klaro kayo ang Biblia niini.
Ang tanang mga opisyalis sa atong gobyerno, ang Dios ang nagtuboy kanila. Ug manubag sila sa Dios kung dili sila magtinarong sa ilang pangatungdanan. Gituboy sila sa Dios aron panalanginan ang nasod o silutan ba kini kung dautan kini nga nasod. Hinaot nga si Duterte gituboy sa Dios aron panalanginan ang Pilipinas ug dili aron silutan ang Pilipinas. We can only hope and pray for the President's salvation. Kinahanglan kitang mag-ampo alang sa mga opisyalis sa atong nasod tungod kay sugo kini sa Dios sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3. Usbon ko mga kahigalaan, ang Dios ang labing labaw sa tanang mga butang. Siya ang nagtagana ng daan sa tanang mga panghitabo. Bisan pa sa kaluwasan, ang Dios ang nagpili sa tanan niyang pagaluwason ug dili pagaluwason. Natapos na kini nato nga topic diri sa kahanginan. Busa giimbitar ko kamo nga moabli sa atong nangagi nga mga sibya mahitungod niini sa YouTube kay akong gi-upload didto. I-type ang Dapitan Broadcast. Gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon. Usbon ko, i-type ang Dapitan Broadcast. Kipili ng daan alang sa kinabuhing dayon. I-type ka na sa YouTube ug mugawas ang atong miagi nga sibya mahitungod sa doctrine of election and predestination. Gipalapad o gipasabot nako ni adto nga sibya nga milabay na diri sa kahanginan. Usbon ko, ang Dios mao ang labing labaw sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Ang Salmo Kapitulo 135, versikulo 6 nagaingon, buhaton sa Ginoo ang bisan unsa nga iyang gikahimutan didto sa langit, ingon man sa yuta, diha sa dagat ug sa mga kahiladman. So labaw gyud kaayo ang Ginoo. Siya usab ang muhukom sa tanang mga katawhan sa katapusang adlaw pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Mao kini ang gipadayag sa Buhat Kapitulo 17 bersikulo 31 nga nagaingon, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuo kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tawo nga iyang gipili, ug gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Busa mga kahigalaan, kinahanglang maghinulsol ang tanang mga katawhan ug mudangup lamang sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan sa atong kalag tungod kay nagtagal ang Dios ug adlaw sa paghukom. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, makita nato sa atong pagtuon ang importansya nga ang usa ka nasod adunay gitawag og civil authority upang gobyerno nga nagdumala niini. Matud pa sa Maghuhukom Kapitulo 21 bersikulo 25, ang nasod nga walay pangulo magkatibulaag. Buhaton sa mga lumulupyo niini ang nakita nilang matarong sa ilang pananaw. Mao nga delikado gayud kaayo. Grasya di ay sa Ginoo nga nagbutang siya og mga pangulo ug panggobyerno sa tanang mga kanasuran, apil na diri sa Pilipinas. Kinsa ang gatuboy ni Duterte nga mahimong pangulo sa Pilipinas? Wala nay lain pa, kundili ang Ginoo sumala sa gipadayag sa Roma Kapitulo 13, bersikulo 1 hangtod sa 7. Ug related niini mga kahigalaan, kung delikado ang nasod nga walay pangulo, mas delikado ang simbahan nga walay pastor nga manguna niini. Basig, bisag unsa na lang ang buhaton sa mga miyembro niini nga wala mahasubay sa Biblia. Ug labaw sa tanan, delikado gayud kaayo ang mga katawhan kung si Kristo dili nila hari sa ilang mga kinabuhi. Higala kung wala nimo ilha si Kristo nga mao ang hari sa imong kinabuhi. Wala nay lain pang naghari kanimo kundili si Satanas, aron dili ka makapangalagad sa Ginoo. Ikaduhang aplikasyon, karon nga nasayra nato nga ang Dios di ay ang labing labaw ug nga siya ang nagbuot sa tanang mga panghitabo dinhi sa kalibutan, magpasakop kita sa iyang kabubuton sa tanang higayon ug sa takna sa mga pagsulay mga kahigalaan,
Magamping kita nga dili nato insultuhon ang desisyon sa Dios nga ipasinati kanato ang maong pagsulay. Imbis nga magreklamo, musalig kita kaniya nga maoy nagpanglihok sa tanang mga butang sumala sa iyang kabubuton. Ikatulong aplikasyon, tinuod nga hari si Kristo. Apan mahigugmaon siya nga hari, adunay hingpit nga hustisya kaniya ug kinahanglang musilot siya sa mga makasasala. Apan gugma usab si Jesus ug naghatag og libreng grasya sa kapasayloan sa tanang mga kasalanan. Sa unsang paagi, nagtakdo ang parehong gugma ug hustisya sa Dios. Well, nagtakdo kini didto sa krus. Isip gugma, ang Dios kinahanglang mupasaylo sa tanang kasalanan, sa tanang naghinulsol ug nagsalig kaniya. Apan unsaon man niya sa pagpasaylo, nga dili maligsan ang iyang hustisya. Iya kining gisulbad didto sa krus. Gihalad ni Kristo ngadto sa kamatayon ang iyang kinabuhi didto. Isip kapuli sa tanan niyang mga katawhan. Kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Hebrewhanon kapitulo 9, versikulo 22. Well, gumikan sa dakong gugma ni Kristo, iyang giula ang iyang dugo alang sa iyang mga katawhan. Wala masayang ang dugo ni Jesus. Kapasayloan ang bunga ni ini. Alang sa tanang mga naghinulsol ug nagtuo ug nagsalig kaniya. Unsa pa may imong gipaabot higala, duol kang Kristo diha sa pagtuo, samtang ang grasya sa kaluwasan nga iyang gitanyag available pa. Buhata kini karon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ang kalag ko may kahayag na, ug kalipay nga ubos. Ang kangit-ngit
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.